Yo, what's up mga idol mo dining adlaw katong panahon sa San Juan o San Pedro. Kita ninyo, grabe daghanag nangaligo. Kara sa mga baby girls, babay-babay pa. Diri din na makita sa West Canayaon Garcia Hernandez mga idol. So sa pag-abot pa lang nato no makita gid nato grabe kadaghang mga tao murag mga amigas. Murag mga amigas kadaghan na mga idol. So unsa watong gihuwat pa mga idol munaog ta aron ipon nato ang mga tao nga nangaligo. Murag dili jud maihap mga idol kay grabe kadaghan jud mga tao na murag mga amigas jud tan-awon. So mag-selfie-selfie na lang ta diri mga idol no. So makichismis ta makimariotes ta na aday giatake diri nga partner kay tungod sa kainit mao magamping tatanan mga idol og inom tag water per me 8 glass a day. Hindi ka naglugod eh. Tugnaw na nay? Tugnaw na ka?